kung sa imong kinabuhi na siya nagbayad sa atong mga sala, nagsakripisyo ngadto sa krus sa Kalbaryo, ug iyang giula ang iyang dugo sa krus sa Kalbaryo aron sa pagbayad sa atong mga sala, aron sa pagpasaylo sa atong mga sala, aron sa paghugas sa atong mga sala, ug aron sa pagtubo sa atong mga sala. Namatay siya, ginubong ug nabanhaw sa tulo ka adlaw, mga higala. Mga higala, ang kaluwasan anaa lamang ni Kristo Jesus. Tungod kay si Kristo Jesus lang ang nagsakripisyo ngadto sa krus sa Kalbaryo aron bayaran ang atong mga sala, mga higala, aron tubuson ang atong mga sala, mga higala, pinaagi sa dugo nga iyang giula ngadto sa krus sa Kalbaryo, mga higala. Kung nakasabot ka karon, mga higala, diya sa imong gibarugan, diya sa imong gilingkuran, mga higala, tuhoy o gawata si Kristo Jesus o sunod nining pag-ampo, mga higala, sunod no, mag-ampo pa, mga higala, usahon pagdawat o pagtuo ni Kristo Jesus na atong Diyos o manluluwas, mga higala. Sunda kini, isip giya lang kini siya nako sa tanan nga mudawat o mutuo ni Kristo Jesus. Diya sa imong gilingkuran, diya sa imong gibarugan, mga higala, mag-ampo ta, pagsunda kini sa hilom o sa tago na pagsunod, mga higala. Amahan na mga Diyos nga naa sa langit, amahan, salamat sa kaluwasan nga imong gihatag diya sa imong buktong anak nga si Kristo Jesus. Ginoong Jesus, pasaylo ako sa tanan akong mga sala. Hinuli ako sa pinilong dugo kanimo, Ginoong Jesus. Ikaw na ang akong Diyos ug manluwas sulod sa akong kasing-kasing ug sa akong kinabuhi. Kining tanan akong giampo kanimo gisalig sa ngalan ni Kristo Jesus na akong Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, kung ikaw ang sunod ni atong pag-ampo, mga higala, sunod nakabaton ka og kaluwasan diya ni Kristo Jesus, mga higala. No, kining kaluwasan nga imong nagawat diya ni Kristo Jesus, mga higala, adunay kasiguraduhan, adunay say benepisyo nga imong maangkon, mga higala, sa diya nga ikaw nito bidawat sa atong Ginoong Diyos nga si Kristo Jesus. So, sabay